Philippine National Women's Team nagtinguha og high GC og maayong exposure sa Vietnam. Ang Philippine National Women's Squad nga sila si Jermin Prado, Kim Bonilla, Angelica Altamarino ug Lovely Guitaruelas nagiglumba sab sa UCI 2.2 Biwasi Tour sa Vietnam. Si National Team Coach Mark Galido ingon nga taas usab ang ekspektasyon tungod kay nasa maayong kondisyon ang mga riders human sa unang mga lumba sa Asian Cycling Championships ug sa Road Nationals. Labaw pa sa maayong resulta, gusto nila nga makaangkon og dugang exposure ug samang higayon mangita sa ilang posibleng mga kaatbang alang sa Disyembre SEA Games sa Thailand. Gawas kang Galido ang National Women's Team gigihan usab nila ni Coach Marita Lucas, Rodi Roque ug mekaniko nga si Ray Navarro human sa Biwasi Tour. Karon nga semanaha ang duha ka Philippine Women's Squads magpabilin sa Vietnam alang sa unom ka adlaw nga Binduang International Biwasi Cup. Alang sa FM Balita sa buntag kini si Idol B di kapungan sa pagatod sa naguna ug labas nga balita. Tatak Carmen, Tatak IFM Balita.